Rolling na. Alright. Recording in 3, 2, 1. Yo, what's up ninyo diya? It's your boy, Juboy, aka Cookies, back again with another episode of Life of a Bike podcast where we chop it up, hang out, have conversations with bold and authentic individuals. Bye, gani. So, today, our special guest is one of the pioneers of skateboarding na clothing. And usa ka sa mga OG, isa ka sa mga OG sa, if not mistaken, na Old guy. Old guy sa skateboarding scene here sa Cebu. So, ladies and gentlemen, we're here with Sir Edel. Mayang gabi. Baitira. Mayang gabi ninyo dia. Kamusta Edel? Kera. How's your week? Okay lang. Busy karon kay nag-prepare me sa event for tomorrow. Udi no? Skateboarding day? Saturday. Saturday ang skateboarding day jud. So ni pushback mi gamay para dili kay mi makabangga sa daghan man gud kay nagpa-event which is maayo kay Sauna na. Sauna na naman sa siguro no. Sa una jud compare karon na mas nindot karon kay daghan jud nagpa-event ba. So pasabot na growing jud ang scene niya. Compared nimo sa una na gamay ra kay mo spearhead sa GSD. So naka-decide mi na mo pushback ta Friday ta before sa GSD para dili kay samok ba. Dili kayo ma-divide ang mga tao. Sakto. So tomorrow mo among event sa Pahara. Ang tawag kay Pahara Skate Jam. Pahara Skate Jam. And then, inig kagabi, tukar data diri sa flagship store sa, unsay address gani diri? Juan Osmeña Street. So if you guys wanna check out their gear, ari niya mo diri. So, Kilid ra sa Busmanok. Kung asa ka nagpa-drop ganina. Wala na, Busmanok dyan ang gibutang grab. Mas dali man good. Kayo. Nya, akong pangutana ba, ganun daghan kay maayo sa Cebu? Mudyo na ako nabantayan. Daghan kay maayo na skater sa Cebu. Wa po yung skate park. Unsa nakagnaa, di ba? Tanaw nimo, unsa man nimo masultian? Ambot lang marag gifted siguro kayo ang Cebu ba og talent. Mga raw talent gani. Wala ko kibaw sa Manila kung kinsay mga grabe sa Manila, pero kanang of course naman ta diri sa vicinity good, pero for example sila Marge, sila Mutik. Dagan kayo di ba? Style pa jud kay mo duha. No, na jud na mailan jud nimo nang style o kanang kiwaw. Una siya marag pinaka-importante na criteria as a skateboarder. No, dapat na kay aura ba. So, kung ako siyang i-explain, mura siya og for example, skater ka, daghang grabe kay ka stack kay clips, mga technical na clips, mo kuan ka, mo handrail pa ka kanang pasabot na mo handrail like mo tira kag rail ka naging mga rail na nasa hagdanan. Gnarly na jud kayo gnarly na kayo, pero kung wa kay style, unsa man na siyang style, dili na siya kanang lisod mura siya intangible na kanang makibaw jud ka na style or na jud na yung mga technicalities na kana kay iyahang elbow diri gamay or ni unsa man yang naayuban na natural siya mo gawas. Natural jud siya ba okay muna yang style. Inani siya mo kuan ni graceful. Ang best explanation na good is kuan marag the more ka graceful tanawon, nindo tanawon sa skateboard ba? Maski unsa pa ka simple lang trick, pero graceful ka tanawon. Pildihon jud nimo ang kuan. Maski unsa pa nakan early ang kuan dia. Basin siguro no kanang mga Y style kay kanang dagan kay guna-unaon ba? Dapat sure gyud niya na anak kaysa sa katong mga kanang style kayo, wala yung una-unaon kanang flow na lang kayo ba? Actually sa ako ang panahon Waji uso style na to, Job. Usap ni ko na today. I mean,
siguro number one, limited ang among resources sa mga videos ba. Wala pa ba internet so CD, DVD ingon ba, na di ko na nakatiguwa nga na pero kadang VCD pa, DVD pa. Then kami more on among studyhan is more on tricks. So okay. Dapat ginato din niya pag kickflip 5 So wala kay miga mo matter na usay nindot na form. Tawang imong gingon ganina na dapat hands down imong kuan, nindot siya tanaw na wa kay na mo gi matter sa una. Compare karon na mga new breed karon is mas tadihan na nila ba. And then makita na sad nila unsa jud ilang style. Yeah, dagan na sad kay mga course ay kanang mga how to sa YouTube. How to sa YouTube. So mo na siya. No? So importante jud kay ng style. And then back sa imong question nganong grabe talent diri. Isa sad na sa mga lisod sad nako matubag. Isa ko katubag ba. Pasalamat lang ko na mostly sa mga mayo na skater kay mga taga Cebu. Lagi mo stand out good ba? Stand out siya. Naay may term naay marag theory or marag siya na-impact, na-it factor ang mga Cebuano skaters. Ganun ba na, no? So, like, like impact mo if, for example, makakita ka ni Mutik mo skate. Diba? Kaingon siya, kaya grabe ha. Paitira ninyo mo, kuha ni McKinley, ako salim, na kanang, maski, nanunam ni siya marami siya, kanang, ang mama ni wakwak. Sa gawas sa let's say sa Amerika ang pinakagrabe nadyoy lugar dito na mo stand out yun ng mga skater. Let's say LA, California. Usually kuan ang mga stylish na mga skater kay mga taga East no? East Coast Cliff no? Mga taga East mga New Yorker, mga Jersey. Siguro LA yung siguro because isa sad siguro ni sa factor nganong makaingon ka na ay grit and then na ay maka-create og impact ang mga skater diri sa Cebu. It's because sa limited ang atong facility ba. So mo gawas ang atong creativity. Resourceful na to sa asa mi mag-skate. Asa na sila mag-skate. Sin maragig mugawa silang creative juice na nindot ni tanaw ginani. Like for example, kanang mga curb na ledge. 'Di ba? Nindot siya tanaw, lingaw siya tanawon ba? Maka sa uban like ang mga taga diri like tungod kay wala na limited ang duaan especially sa una. So maka-create na like something out of nothing gani like dire na lang ta ato ning slappy-slappyhan ta ni mag-slappy grind ta dire. Sa inyong panahon sa una ang spot na inyong duaan pirmi sa una sa early 2000s ako Ayala skater jud ko. So diha sa may likod sa CIC. Pahara na pahara sa una. Pahara sa una. Ang tawagan na is Mandawi side ug Upon side. Mo man na. Ang kanang para Mandawi side na siya. And then ato ka sa Picas side sa bridge, Upon side to siya. Napod sila. Nasad to dito. Napod spot ito. And then nasad sa Tabunok. Ang Tabunok mo isa na sa mga infamous na skate spot. No, meaning Palm Lodge. Meaning kanang mga advance ang mga skater dito ba. Isa na sa mga kung taga Tabunok skater ka kay dahi nimo do kanang unsa man siya gnarly kayo ganang way hadlok mo kanang musukol gyud ganang mga lagyo na mga or tag-as na mga unsa may criteria. Well, mas sila mas dagan sila mga obstacles kontra sa ubang spots. Ana na lang.
So mo na siya tabunok and then naay naga katong skatetanan sa to sa una. No? Mm. Dugay na jud kay na pero underground gyapon na siya na movement sa una siguro pero Oh, sa mga skaters na magtabok-tabok lang. Like for example, like ang mga taga Tabunok mo bisita Ayala, ang mga taga Ayala mo bisita Tabunok, mo bisita Naga, ang mga taga Naga mo bisita og Ayala, Tabunok. Sahay kanang kanagong kana ay dito na sa ta skate na. Nagata kay kuan mo siya mara sa siya refresher ba. Na di ka mapulaan gani sa isa ka spot. So moadto ka bisita-bisita kag mga lugar, mga spots sad. And then aside from that, makaila-ila sa kas mga ubang skater. Sa Manila, na kay mga nabaw na spots sa mga panahon na to. Sa Manila, gahi na dyan Manila sa una kay na sila ay akong naabtan Jack Skate Park si Jack Nonato na siya skate park sa una kanang tagya sa Palaboy. Kabot ko na rooftop ni Anse Flores muna siya butang natog muna isa sa mga nag-represent sa Pilipinas ba X Games. Gahi sa na siya na kuan. X Games. Nasa ba X Games no? Nagyapon. Pero di kayo wala ambot if ni focus ba sa Asia marag wala naman. Lahi na ang kuan. Pero kapila ni Marge Pirmi kanang Red Bull unsa nang uban na nang kana mga invitational usually mga ang Red Bull may nag-spearhead na mga kuan mga sana mga events. SLS may pinaka prestige and then kana SLS sa paman daghan mga events dito mga kanang daghan na jud kayo magpa-event ba tungod sa kuan naman gud kanang sikat na yung skateboard. Mas ma-consider na dyan siya as sports. Especially, gibaka na siya mga dagkong company like Nike. Diba? And then, Nike pa mo na itrato dyan na nila mga tao nila as athlete. Athlete yun ba? Athlete yun ang kuhan. So, muna yung makita ni Margie na na-facility dyan ang Red Bull para silang athlete ba? Diba? Which is nindot sa kayo tanawon. Kanang ni kuan jud siya ba ni sa term na kanang ni progress jud siya ba? Di ba? Nya akong pangutana nimo karon. Katungwa pa strap. Unsa man imong mga gear ato sa una? Kana makaara ka kanimo di ako suluton grabe kay loose. Kuan jud kanang na specific brand. Pagsugod jud nako is kuan mga baggy jud na karsonis anang 3XL na. Dili sad 3XL wa kasalo kan mga 2XL guro. Ana and that ni trend sa tong kanang fitting kaagi sa tada. Kanang skinny jeans na. Skinny jeans. Pero lisuda na ko na Or na mga na may mga na may mga kuan sa una job mga stretchy na pants ba. Kay numdo ko so na matuog kulon palit ko dito kanang mga Levi's na fake gani. Mga bootleg na Levi's. Pero nindo ra kay quality gyapon. Okay raman pero kadugayan kanang makita nimo ba na kanang na overstretch na kay tungod sige gamit. Sige biatag kuan bilangkad kay tungod sige tag kuan mo batong duwa. Ang t-shirt din ang matter basta kay loose. Ang t-shirt sa una usually ang kanang naay kuan sa una job naay kanang say tawag gani naay kanang mamrintahay ba na kuan o kanang musuroy na siya sa una sa spot iyang pangan si Uming muna yung pangan si Uming kunya ang pangan ang nana siya iyang pangan sa iyang brand is Unlabeled pero before Unlabeled kuya ka na siya tripping kay wato na siya spot to spot tagan kanya katalog kataga kaya ang katalog na dito tanan mga brands sa mga skate brands ba sa US. Birdhouse, DC, kana mga Adio. Pero usually one color, two colors. Nya iyang style kay sige pili dia usay mo usay size ana. Sige papilion ka niya and then next weekend mubalik siya na t-shirt. Siya rin ni tirato. So kana si Uming isa na sa mga kanang mga ordera na mga
mga kuan good na kanang mga kay mahal ba kay mga legit na kuan sa una. So isa nas mga among orderan og kanang mga kuan good ming pa kuan maybe pa print biyan maybe ganahan biyan ni design ana. So, kanang tagpila mo na. So, una mo Kuan. palit ka. Usa ka t-shirt. Una na siya minimum. So, 350. Wow, tagsa-tagsa ra. tagsa-tagsa. Pero tanan skater iyang iyang papilion ba? Papilion niya tanan skater. O sige. Tingob na lang ni next week. Yan. Para kayo nahibungan. Ano lang. Grabe yung gira ni nila. Hantod marag naka-establish siya gamay. Naghimo siya unlabeled. Muna yung mga kana unlabeled, nonsense. Muna yung mga unang mga skate brands sa una. Diri Cebu or clothing brands de. no? So mo na yung pinaka-OG jud sa Kana sila. ano, unlabeled o nonsense. Kana. Muna ako naabtan. Mana yung manabtan? Itira no? O grip stop. Grip stop. Nya. Pila na ka years ang strap gani? Karon mo 12. No, bago pa di yapo no. If you look at 2013. Bago pa jud eh. Di pa kayo ingon na inana ka dugay. So before ka nag-strap unsa day imong trip sa una? Nasa ko yung mga sponsor na kon. Okay. Athlete mo sa day ka no. Kanang Skate. kamo nila boots unsa na nila? Kanang Dikis may nasa kong nahon ano ni. Kanang unsa na brand? Kanang February? dili kanang sapatos ba? DC. Sila may una na mga sponsor sa DC. Kana sila Boots, Barney, Larry. Ikaw? Wala ko na appeal sa unsa man appeal sa roster. Unsa man ang brand na ni sa una ako nahimduman is naka-flow ko sa Supra. Supra sa una. Pero under man sa to ni under to ni Kaz. So, package na ba? Like say tawagan ni kanang nangita siguro og kuan ang Supra, nangita og rider. So dito nangita sa pero t-shirt ra tagaan mo sapatos ato. Sapatos t-shirt. Katong ang dila. Ay dili sa to. Katong mga kuan katorang mga nigpis na kuan nang mura to amo sa una. Nya kana mga shirt sponsor. Big deal kay ma-sponsoran kag t-shirt sa una. And then sa motif ma-sponsoran kag skate shop. Ni sponsor mo skate shop sa una. Ni ride ko og Melrose kadali. Melrose di ba taga muna ang Melrose board shop ba? Isa nas mga OG na skate shop diri sa Pilipinas. Okay. And then ako muna Melrose sa California. Unya kuan na-sponsoran sa ko kanang board company anti-social. So mo na siya. Sapa? Kana ako'y pinakauna rider ni Kaz 2003. 3? Sugod sa pagsugod niya og kuan. Establish siya ng kuan iyang brand. Karaan na niya ng Kaz no? Zawa? Tataod na sana siya. So, siya nilarga to States? Marag nibalik na maguro siya. Bago rin nabalik. So, if magstorya tag mga nag-una na brands ba? Sila. Nya. Kung nga nang nakunuhon mo ka mag-strap ko, bi? Sa may nang kuan mo gusto ka nag-drive ni mo na ako yung baton. Ambot na lang siguro realization ba na marag dini forever da kay kada year na ajoy nagka-grabe ang competition ba. Nagkatiguang na po. Nagkatiguang na po. Ingon tiguang pero kanang marag maglisod na cope up og kuan gani. Kanang toe-to-toe sa mga bag-o marag ana ba. And then timing sa kayo kay among family business kay patahian. So umra po. So muna. Yeah, and then paano jud kay kog mga clothing sa una pa. Kana sila kan, sila Nick, sila Franz. Tanaw ka nila sa una. Chad. Manzo. Muna pinakaidol. Chad. Shout out mo diya Chad.
Shout out nimo Chad. Fashion icon ng Cebu. Gahi kay na. Okay. Muna imong kuan. Muna akong marag Chad, okay ra ni Chad. Tanawa ko ni ana. Consultant ba? Consultant. Fashion consultant. Kayo. Ambot ni Chad maram ni siya. Feel na ko kuha na siya. Time traveler. Mag-una no. Lagi. Or na siya time machine ng sigurong karaho. Kanang karon usuro ng mga oversize. 2005 pa nagibuhot ni Chad. Na yung gurp-kur. Ano kaya ta si Chad ram ako na. Kayata. Ya sa una marag dili pa mag-get sa mga tao ba. Muda magkatawa na siya. Gustorya mi. Funny kayo kay kanang bago ra mi gustorya. Kumusta ay ra ba? Din buwang na. Del. Kumusta dia? Kumusta ang mga tao dia? Del. Naagapon sa Jordan na era. Well, actually wala naman. No. Oh, wala na siya di. Ang mga tao diri kanang fighter sa kayo ang mga sapatos kay kana Asics. Oh. Mga 19OR, mga New Balance mga running. Running. Yeah. Pero nag-unag yaw si Chad na. Gani. Oh. Kato pag storya na mo lagi ana siya na. Ko atayan ni Chad kita ko ani nako niya gipakita ng sapatos niya ba sa Lumon. Ana din karaw. Awa na kay pakita nimo. Taga na kanus apa ko ni gipalit kay yata mga 5 years ago, 6 years ago. No. Nagsalumon na siya. Nagsalumon na. Siya pa akong pinakauna na kanang nakita na nag-Roshis. Yes, Chad. Oo. So, una karon katong di pa uso. Na siya gipakita nako kanang A6 na leather. Leather? Ano siya awa ni. Wapay ka gets ni. So, grabe na. Pero nakapalit ko na sa una sa Keith. Kanang Keith na brand. Na brand. New York. A6 na leather niya. Puti ang sole. Pero ano yun, nangatangtang ng leather eh. Imagine na gud tong yang gipambuhat na katugay mga gipang hybrid niya ng mga sapatos. Nakaroon na. Oo, no? Kung pinibitaw ito ma-hypebeast. Ma-complex. Oo, ma-complex. Ya, karoon, hinay-hinay nagbuhat sa China. Pagawas na. Grabe ha, bitaw. I mean, if nakainana na klase na pangutok ba, like, advance gani. Ahead ka sa time ba? Medyo dapat siguro ka anti-social. I-sign sa kuan kanang mga big brands na kuan, di ba? Kayo. Yeah. Labi na karon kay na siya sa UK so dul na ako to chatan si Chad. Pero imagine na if si Chad makasulod og trabaho, like let's just say makasulod sa New Balance or A6. Oh, noy. Surti siguro na to sa Chad baka naman. Gani. Abot Chad ay may limited. Kay tira no. So balik ta si Chad may imuang consultant ato kanang sa mga design anak okay ra ni anak. Kisa ikaw may tig-design na to sa una o dili sad? Ako mo conceptualize ko. Usay magpa-design ko sa mga graphic designer na skater. Asay mo, kuhan ko ni Chad. Chad, nila Cliff, mana ka ba? Uy, tanawa ko ni. Say feel ninyo. Kanagay magpa-criticize ko ba? Kaya bawasad gay ko. Okay. Di nila feel. Feel na ko. Saan ta ni? Ako agad pa ni-release. Nagsugod ka, pila pa mo to ka shirt imong gi. Gasugod ra ko kuan. At first, Jude, ang among theme ato is photographic gani. Photographic siya na mga tourist spot, destination spots diri sa Cebu. So mo tong na-create tong Magellan's Cross na push. Itong Magellan's Cross siya na push. Kami to ako, Cliff, ug si Robert. Kani butang tanis t-shirt ano. And then na-follow upan to na mo og isa to hit press. Dili screen print to. Screen print. One color print. Okay. And then mo nagsugod og 30-30 hantod naka kuan tatigom-tigom gamay. Kana ato nang istoryaan kay kanang pagkatong nagkuan kag 30 halin diretso or sa may dili tambak ra or yun sa man nimo pag market.
Kurot pangatag. Kurot mo hatag mo jud na una no. Oh, hatag mo dyan na market mo dyan na nimo. Oh. Hatag na nimo. Friends and family. Oh. Nasa mo support, nasa mo palit ana. Oh. And then nabuno na sa ana. Na murag di pa kay ka break even ano. Oh, ganun. lahi mo gud mo purpose pagsugod sa kan, sa brand. Ano man. Like ana ko ni Cliff na asa ni kanang sige lang taghi mong video ta. Kuan lang jud ba? Saba-saba. Skate video ana. Ana ya. Consolation na lang ang kuan. Ang t-shirt ang atong merch. Mailhan mo gud ta, mailhan mo gud para nako ba mailhan una magsige kag pagawas og content kani. And then aside ana is nasa J1 makita sa mga tao ba okay. Margig okay, skate brand ni sila. Naka brand image ba? Oh. So di sila maglisod og kuan. Sa tao gani kanang distinguish na. Differentiate ba? Okay. So nana kay brand image daan. So at least dali na lang kayo. So mo to siya mga early years. Pagawas mig mga mixtapes. And then once in a while pagawas mig mga montage, mga full length na among premiere. So ever since nag-start ang brand, tradition na dyan ako na sa tawag gani i-celebrate ba ang anniversary parties. Since pagsugod yun na. First year, second year, kuha na dyan na. Kaya na-inspired ko atong pag-ato na Manila sa Cubao Expo. Kaysa may THE. Anak ko kaya grabe ay gitapok niya tanan culture ba. Tanan mga skater, mga MCs, DJ. Ano ko pay tira ni dadon ko ni Cebu. Ako ning maghimo kog pinainan ni. Dito jud ko nakakuan ko ang concept ala pay tira nilang gibuhat eh. So, start mig first, gamay ra kayo. Anton every year dako nagdaghan ba? Daghan na kay bawo. And isa sa na siya sa pinakadakong marketing ko mo ba? Ang anniversary. Like di makainumdum gyapon ng tao gani. Na nag-exist ang brand. Masyag saka marketing ko mo. So mo na inyong kuan sa una nagsugod mo panghatag mga t-shirt niya inyo dahil gi-video kanang kuan mga nag-form og team kanang kuha mig mga skater mga barkada ra gud mga amigo sa niya moto himo mig video yeah kato na time is kuan man sad to kanang pasaka ang skate ba. Then kato na time is grabe ang Manila ato paggawas og mga videos, skate vid, mga montage, mga gahi sa kayo ang mga kuan. So most to ang time na nagsigig pagawas sila Danny og mga videos, mga montage, mga kanang mga barkada video ana. Mo to ana kong Cliff imotag mga inani. So didto. Nya mo na hantod karon ni nana na inyong pero medyo na pause may gamay kay busy. Medyo dako na ang production. Pero so kamo gawas mo ka ng collection every pila day, every pila ka months. Sa una is a major collection is kuan summer o holiday. Muna summer collection. Muna ang April, May. Then holiday padung bare months. Yeah, in between na mga quick strike na lang ba. Pero karon every 2 weeks. Every 2 weeks na kay bagong collection? Pagawas. No? Paspas man ang demand. Yeah, 100 kabuk every magdepende. And then ang nakanindot kay limited piece ra siya ba. So nage po siya sense of scarcity gani. So di kay siya ingon. So di kay siya ingon na tanan makakuha. So na ako'y graphic designer karon na everyday magkuhan siya mag-create siya design.
everyday. So ubay-ubay mong pundo na graphics ron. So muna maka wilo may og release. Yung mga horror trap dayon. Nay mahabilin nay uba na di man jud ka makatagan. Na jud uba na mo flop ba. Pero eventually mahurot man jud siya. May nakanindot sa dani na business kay ang Di mo lata. imuhang produkto ba di ma daot Di mo daot. non-perishable goods. Oh, so Horror try ni kuan December. Oh. akong kuan sad is ako ra man sa inga okay ano ni siya ni dagan wala pa siguro ang tao na ganahan mo palit ani. Maabot ra ang tao na ganahan mo palit. So eventually mahurot jud siya. Sa kanang mga kuan, kanang mga hinay mo, mga designs na hinay mo kuan. Pero nasa jud uba na Hindi uban design na. inig post kuan da yun. Kanang Halin da yun. Especially ang kaning mga staple logo, daghang kay ganahan na ni. Ako na lang ginapulan jud. No. Lagi magubitang ako na lang. Iconic mo kay tanawon gud. Kanang logo diri, logo sa luyong. Kato. Nya. Naikaisa nagpagawas ko og puro front logo tanan. Daghan. Ano? Wala may kuan, daghan kay nangita atong kanang kuan ba ang katong chest print ya back print. So, muto dito ko kailangan jud ni naa ni siya pirmi. Usab-usab lang jud ang kuan. Nalay design, uban design. Which lang ang design ba. So, logo gyapon siya pero lahi-lahi og mga characters simunog, lahi-lahi mga characters sana ba. Oo na. Napitira no. Ya karon unsa may imong kanang karon na naman kay designer pero sa una magkuha ka og kanang mga creative inspiration sa man imong aside sa katong magpicture ka dito sa mga tourist spots sa Cebu. Ang pinakauna jud. Nag-how-to ko sa kuan. First nagkuan jud ko YouTube University ko sa Photoshop. So imo jud ako jud unay. So ikaw gahimo na. Kani dili naay kanang skater na ni approach nako. Pinumdum ko. Ang logo dyan sa strap sa una kay murag moon. Basta pakita niya tiko. Unya naay skater na ni approach nako. Na kabaw siya mo graphic design. Siya gana kay mo anti-kag logo. Ko sige. Gihatagan ako siya mga inspo nako na inani. Moto mga 3 revisions ra. Yan ako nara mo ni. Kani mo na jud na. Mo na jud niya. Sa to the year. Early years sa strap mga 2015 guro. Nakahimo na jud ko ako ang logo. Naamo na jud siya. Stick na jud ni siya. So kalimot lang jud ko kinsa to siya. Lagi ako siyang gipangita sa akong email, sa thread sa email ba. Nawag. Asa man siya ni approach sa email ra or sa messenger or sa messenger sa Facebook. Pero syempre, if mo send kag logo sa email, jud mo i-send, di ba? Wala so, din, nawa na. Nawa lagi. Nakalimot ko na to sa akong karang email or sa bago na email. Moto. So, kung naminaw kayo karon. Tag makainumdum siya. Comment lang or message lang. Para ma-shout out. Pero paiteroy kay daghan kay ganahan ba sa logo. Sa logo mismo. Ay tira sa. Ganina na ni bisita mong mga taga Titan 22. Katong ni imong story sila Miss Vaya. First time to nila ni bisita dire sa store. Nya mga kwento sila, head sa marketing, Dila ko sure. Kailangan dyan sila sa logo. No? Nidatan kayo sila. Naji element anang logo na kuan ba? Iconic lagi kayo. Lagi mo siguro. Lagi? Mo pirmi kaliton sa mga tao. May buong lay ko. Pero malagi na, hantod. Ako lang siyang uga ba? Hantod sa kutob. Dugay hindi na mawaw. Mura nag-Nike. Mo lagi. Pero mo na siya. Pag-ilis-ilis lang yung kuan, yung characters. Pero once in a while, magpagawa sa kong mga front design. Karon sa may mga kuan mo t-shirt diri ron. Karon kanina luyo sa tong camera mo na tong mga bago. Pero talihurot sa
Kalihurot na. So nag-ready na sa ko para next week. Ay, Unon kaya masad ka ra- design. Pagawas. Kalimut yung pangutanan ni mo. Anong strap? Asa nga nakauna? Kuan, short siya sa word na street apparel. Okay. So, storya mini cliff. Yeah. Kami galalis mis pangahan ba? Oh. Corny mga kong mga pangahan. Yan siya sa dim ganahan. Yan ko na. Nahan ko na makuan siya say tawag gani kanang kanaging label siya as street apparel ana gani. Siya kato na word kuhan dito na magikuha. Strap. Kanina lang ang strap. Dali pa paminawon. Mo to. Kayo. Motong na strap. Slap room sa si clip sa pangana. Kaya mo papanganay kung mo buhon clip. Pakonsulta kang pakonsulta papangan. Ay tira. Oo, na. Muna nang mo to ang story. Nanami name. Wala pa mi design. May design. Pero di mo dyan na magsugod. So mo to dapat inanita. Inaniyon na sa natuna. Photographic atong kanan. Mga kanang Cebu kay siya na vibe. Cebu skateboard. Nana. Kayo. Nya. Unsa karon ako mangutanan nimo kanang kung kinsa may ganahan na magsugod og clothing line sa may mong ma-advise ana. Well, number one is ayaw pa expect na kuan ni siya ba overnight success gani. Kay dapat taas jud kag pasensya ba. Kato sa imo pila mo to katuig nimong pasensyahan ay. Kasi Antod naka ano dyan na pwede na jud ni. Pwede na siya. Oo. Na kuan na siya. Taas jud. Na abtan og mga 2 ka tuig lapas pa. Sobra pa 2 ka tuig. Una ni ROI 2016 ana. Mga butang na tong mga 2021. Bitaw? Kaya ito baguha pa na oy. I mean like kanang kaginahuwa na ka ba? Kanang kana lagi kana ora ay kanang relax baka relax na kagamay di pa grind kayo. Bukalak. No, grabe din no. Makakaon mo akong ganahan. Grab no mo kada adlaw. Jollibee na park. Nindot lagi ni sapatos Kana may ngana na feeling ba? Paan sa tanis kumpanya. Ibutang na to is company expense. No, so di jud din na kung ano. Kay mo muna ako si balik-balik di rin di ba? Ikaw consultant sa gina. Pag-consult ko, ikaw nag-consult naman pa Shopify, GNT. So nakuha na tanan, nanakoy website, nanakoy GNT na VIP. Pero wa koy malit. Ano mangyana ang ako sigong post orang na ako'y magpangutana pero dili siya nang lahi mong gud ang music ug ang clothing siguro no mga lahi ang akong pag-approach ba so mana ako sigog nauna so saan tungod siguro ni pangan sa akong website or kanang dili kay siya ingon factors na isa sa nas mga factor dapat catchy ang pangan dapat dali ra may numduman pero if ibalan jud ka mo market kana naramgutan na jud nanatan ng tools ba especially karon kuan social media era sokmed nanatanan wala like if kuan lang ka kanang say tawag gani kanang open lang ka ba like for example sa una ina ko kuyawan ko i-gatekeep na ko akong brand pero eventually naka-realize ko ba na di man gyapon ma-jeopardize ang brand ang image mismo kay establish naman siya. Kay makuyawan ko ma-appeal og TikTok. Nang inana. Karon nag-consider na ana. Consider na kana. I mean okay ra man siya. Like, kailangan mo ka mo adapt. Mo jud na siya. Kay if di ka mo adapt lubong jud ka. Lubong ka sa competition, especially karon. Grabe kay ron sa clothing. Mga Manila brands, diha no? UND. Kita ka UND halos UND undrafted? Halos kada unsa ni?
uwan na icon na release. Ano? So kana sad. So like for example, say tawagan ni kanang bago pa ka sa brand ba? Like bago pa ka nakaila sa brand. Makita ka si Wendy unsa man imong ma-picture out. Like unsa imong ma-incorporate sa iyang brand. Basketball. Di ba? So nana yung brand image daan ba? Mao siguro na no. Dali ra kayo. So ang mga tao ganahan magugutintik. Pantay ka. Like kanang sa skate nasa gym mga mugit-kip na uy nga nang solo man ka na di man ka skater. Na kasabot ra masag ka. Pero di man gud ta na mapugngan if mo transcend jud ang imong kumpanya into ma-introduce jud sa tanan ba. Mas maino na. Mas maino na. I mean, di man sa jeopardize imong kuan kay same ra man sa imong gina-represent. Pero if willing lang jud ka mo adapt, makasugak ko jud ka. Makasurvive ka ba? Kana siguro no. So kung magsugod ka na, kung nagay ganahan magsugod og clothing line. I-link sa imong ganahan. Basketball. Dali ra man ko kayo. Marara siyag cheat code ba? Naging muskate ko. So, muna akong i-represent. Para dili na kay ka dili na labad sa ulo. Dili na labad sa ulo. And then if unsay mga pangutana dali ra nimo matubag kay within the kuan man nimo good imong ganahan. Imong kuan ba. So kana isa sana. Sa mga factors. Ay gundang. Patasan na jud ikog. Di ka ma-discourage. And then if kuan kanang like kanang padayon ka ba? Di ka dapat daghan kag ibutang sa table gani. Okay, man ako ani na collection. Pasagda na nimo. Sagdi na gitanom na nimo. Focus ka sa next. Unsay next? Muta na mga big companies ang collection tig isa ka tuig ang kuan, isa ka tuig ang advance before mag-drop o collection. Like for example like sa New Balance nag-ready na sila sa summer collection para next year. Ay tira no. Di i-break ang momentum ba? Na-jud sila yung momentum ba ana. Well, dili sa kumingo na dapat na nimo buhaton. Pero if nakay capacity mo buhatan na mas maayo. Ahead you ka sa game. Pero if wala, like if kanang especially startup ka, kana mag-start lang sa kag duha ka drop. Like, okay, manako ani na drop. Diretso na ni siya sa production. Yan, nag-release ni focus na kasag ko sa next. Para di mo break ang momentum ba? Makita ka pirmi. Yeah, pirmi jud ka kanang content jud ka jud no. Taas og kanang dapat taas kag pasensya job. Kana lagi. And then di sad sa muna mo dawat ka sa fact na di tanan kay usahay man good especially kato nagsugod pa ko sa una kay ako una okay ma-sold out na din. Pero ma-disappoint lang ka ba? Ma-disappoint. Ay yata nga nung sa may kuwang hut-hut na lang yung kwarto ang mga stocks ba. So muto naka kuan ko okay. Sige, nanion day. Himo ko formula ba na okay, nanion day na okay. Sige. Andam ko ani na collection. Once hatag na ako sa production, okay na to. Ready na ako sa next. So muna karon graphic designer na ako every day. Na isa ka design. Pila ka ba yung graphic designer ron? Isa ray. In-house. Dako sa siyag tabang sa kuan sa pero katong wala pa kay graphic designer
Unsa man na imo kanang kuan lang commission. Commission kanang kana mo deal ko na ani. Pilay pa ngayon ninyo ani. Kato sa inyong panahon pila man na sa Kato usa ka sa- design or sa man na unsa Nama style say uban jud package? mo. Katong sa pinakauna jud nako. Ako ra jud ato. Kung makakita lang ka sa mga design jud na bago lang ko ni Ukay sa archives ako. Si Patag mga design ako lagi. Napay raw and official. Grabe kay so ba. kuan jud di ka din mas more on operations ka Hands-on ko sa operations. kaysa sa kanang creative. Mm. Ang creative mostly si Cliff or kinsa pa na sila Chad of course niya. Kung mo storya ka about kuan sa mga graphic, ako gyapoy Last word na Oh. ganahan ko ana. na ako'y mga inspo na ipakita sa artist ba. Ah. Dapat inani mong buhaton kani. Kinahan ko ani, Twitch lang tani ana. And then mutawag din ko nila Cliff kuanta, shoot ta ani nani. Inya i-relay ran ako ang kuan ganahan. Sila Cliff na bahala. Inan ako sa mukon kay sila may expert ya. Kasi Yeah. ikaw kay bas ang production Oo. ana. Di na ako maglabad-labad sa uba. Oo, mao dyan na imo. Oo. Nya sa skating side kami tanan mo contribute sa idea. Pero at the end of the day si Cliff si Cliff jud di na ako nasa mukon si Cliff if mag-edit na siya. Ana. Kay ba mo ko na mas kay ba pa siya ana. Kaysa nako. Bagong lugar. At delegate least, yun ba? at least isa na siya sa mga formula na nadugaya na mo. Kay, Until karon solid ka pang kaya. Sakto kay. Yeah. No. Ganahan sad sila. Mana, especially si Cliff, mana siya na samok mo kayo if imagine na ako na mag-edit kaya ay di ko ganahan na ni. Pwede ni mo kanon. Kasabay ka na. Oh. Ay, ilisa na tong music. Yan na. Pati man akong buhok ni naka-line clip na ko na kanang imagine na sa nakakasama. Hassle bito kayo. Di kagawas ang creative juice ba? So mo na i-leave ko na sa mga experts sa kana na part. Ana. So dapat sana dyan nag-ikog patience. Yeah. Padayon jud. Kay mo nagingon sa kong kan kaning uncle. The day you plant the seed is not the day you eat the fruit. No. Diba? Gawas kong happy o happy. Pero sakto. So mo take time jud siya. So dapat patience ka. And nakay-believe sa imong kaugalingon na imo na siyang ikuan ba? Imo na siyang iangko na isa ni na imo na siyang sa tawag ni kanang imo na siyang ikuan ba na okay mo work jud ni. Ana ba? So na dyan yung mga adlaw no na magdakot jud ka ba? Uy. Balik anong trabaho. Kapila. No. Pero dito naman ko nakaibaw na okay. Maka-survive na ko ani. Pila ko daw, nagsugod ka 2013. So it took you what 8 years, 7 years para makapalit ang Jollibee na di nga maguna-una. Sobra. I mean, palit ang sapatos sa mga nakaginawa nakagamay. And then ang akong kuan karon, ang akong gina-workout karon is saon ako upskill sa brand. Na kanang muna akong gina-workout jud na saon ako upskill ani na udako jud siya ba. Ug maayo. Kisa may mugi tanaw na brand na kanang pwede nimo masunod ba? Na may daghan mga ganahan kay na brands. Ang nakanindot man good karon especially sa skateboarding. Like mo adto kog lain lugar katong last time niadto kog Singapore. Nintra mi atong competition dito ba Mass Singapore. So whole of
Asia na dito. Dili Asia. Southeast naman siguro. Pero ang Japan, asa ang Japan dito? Southeast ba ng Japan di no? Dili. Pero nagi po yung mga puro na dito tanan Thailand, mga taga Thailand, Indonesia. Then ma-inspire sa ka ba kay makakita kag line culture gani sa isa ka venue. Philippines, Japan, brands. skate competitions. Skate competition. And then ang nakanindot job kay nasa yung mga independent brands ba? So ma-connect gini mo. So in daghan kog na-connect dito, daghan ko nakaila bag-o. Sila Marcor, kuha na sila. Team manager na siya sa Vans APAC. Yan, nasa siya kanang skate shop, Burrow Skate. Dako na yung skate shop. Burrow Skate. Burrow Skate. Nya, ang nakanindot is dili na kayo lisod gani. Ibutang imong brand sa lain lugar. I-put it out there ba? Overseas. Labi na internet. Labi pa na internet, and then makakonect kag may na mga tao na same og kanang hilig nimo ba? Okay, naday kay brand ana. O sige ana, maka-deal ka ana. And then makakonect kag lain mga brands sa didto. Maka-study ka sa ilang culture ba? Pero unsa ka no? Consignment style kanang naay uban consignment, nasa uban na paliton wholesale. Ako yung mga every release nako na ako'y tulo ka wholesaler. Na mo wholesale. Pilipinas ra. Pinas ra. Tira na. So isa sa na siya sa mga naka-sustain. Palit da yun. Before ko mo release, mag-send ko catalog. Then ang nakanindot kay wala may kuan, walay minimum ba. So if unsa yang makaya sa budget, more yung kuan. Nasa uban nindot og dagan sa ilang shop, kuha og dagan. Isa na sila sa dakog tabang ba sa brand. Papakaka-release na ni kuan. Nanay mo palit. Nanay na kay kuan. Bahala wholesale price pero profit magyapon. Diba? So muna. No, itira no. Okay, mahal ba kayo ang shipping? Kung akong ginawa na international, so mas mahal jud yung tanag na ay nanay mo palit da ng mga binulto jud ba? Binulto lagi. Ana siguro. Kana sad isa sa nang logistics ba, especially international. Kaya kapat yung shipping especially ang ato ang kuan, ang ato ang currency kay delay na nakagahi. Yeah. Palitan na ganang palit usan niya nas New York mas mahal pang shipping kaysa sa product. Nay kaisa na ni palit og isa ka t-shirt job 850. Yang gibayaran shipping New York 3,000. Palit gyapon siya. Ganahan mo siya. Palit siya. Sige sir, basin na kay ganahan ko. Taga na lang ako stickers. Nahikog ko. Bihabi to. So kana mo na imong kanang sunod feature sa strap is kanang sound pag scale. Scale up. Dawa ka kauna na musudog mall or unsa ba? Wala pa man. Move down ba ang brand ana? Depende ra siguro. Kay ang progress karon dong na ang progress na brand. Recently nag-open sila sa mall. So depende ram dyan ang sa ni mong branding sa mong brand. MNLA, di ba? MNLA. Mall ba na sila? Daghan sa saya. Guys, anas Frank? Pero lahi, lahi man nila. Kaya kung sa strap kay skate, ang MNLA kay saman. Basic. Saman. Lifestyle siguro. Lifestyle. Naman sa sila skate. Pero wakay sila ni focus sa kakuan. Isa ka image ba? So, nahapit na mga kuan na. Ito na ni kuan. Ang last na ko pangutanan nimo kung tagaan kag dako kay na billboard. Unsa man yung butang niya?
Aside sa mong brand. Aside sa akong brand. Oo. Tagaan kog dako na billboard. Oo. Lisura na aside sa akong brand. Sa may butang na siguro strap silid ko. Kilid lang ba bro. Kita ka ng mga ni-graduate o ka Unsa. kanang mga ni pasarog kanang board exam ba. I-save na lang siguro nako sa akong anak na No. kapasar ang anak ko ang board exam. You can do it. I-surprise yung mga anak ba? Aw anak. Pero Dako sa man kayo mo nang kanang butan nimo na message ba kanang sa mga tao kumbaga. message Oo. Kanang one-liner na kuan. Bango na siya. shout out Jidrano. Boy Bango show, na dia. bango na siya. Message, ibutang sa billboard. Get your grind right. Kayo. Diba? At Dil, least, salamat kuan kayo. gyapon. Sanay ka ng inline gyapon. Inline kayo. Again, Thank you guys. Hope na may na dagan kayo tag mga nakuha ato ng mga kuan. So, Oo. if you guys wanna follow Edel and Strap, unsa yan sa Instagram ninyo na? kuan. Strap Cebu. Strap Cebu. Sa Instagram, TikTok, o Facebook at Strap Cebu. At Strap Cebu. Saram na. And then sa website, strapcebu.com. Strapcebu.com if you guys wanna cop some shirts. Yes. Nya, kanang kung ganahan mo bisita sa store, Located may diri sa Juana Osmeña Street, right beside Boss Boss Manok. Manok. Right across Century Plaza Hotel. Century Plaza Kanday Compound. Alright. Yes. Yes, sir. So, Thank again, you, Job. thank you sa Jedel. Kayo sa mga Joboy. oras. And to anyone who's listening, you guys can follow me on Instagram, A Life of a Bi Podcast, sa YouTube, Facebook. Again, this is Joboy and Idil signing out. Peace.